Oops, doggy. Ay! Grabe ka mga kuya mo banking eh. Pag abot sa bankingan, naingon dyan ako na dili pa kayo ko house. Okay, sa may kadali guys, namin dali sa Steakhouse Seagull. Karon na ami ride padulong sa The View. Gitanggalan din ako og silencer no, kaya para mas madungog ta sa dalan in case of emergency na dili madungog ato ang busina. So pwede ra ta mo bomba no, check sana kung nang hangin yada. Tulo pa din mi ka MTO3 karon si Traction Motovlog ug si Zerk. What libog kay ang pangalan? Gwapo yung ano MTO3. Violet yung team. Murag sa tanan-tanan MTO3 karon mo kita og puti na mag nga ako. Okay. Grabe ka power. GS 850. Start na tanan. Muna sila to sabay no. Naka Triumph ang isa 660, tapos GS 850 o tulo ka MTO3. Ako si Prime Cruise sir. O si Traction Motovlog. Palit ka dyan sigal, mag-change battery. Sunod lang ko sa inyo ha. Sunod lang ko. Lupad na may guys. Overall mga 6 sa tami. 1, 2, 3, 4, 5 5 lang dahil mi. Ang pinakaiwit is naka GS 850. Karon pa dulong miss sa The View. Diri mi sa mental bypass mo agi. Oy, bahala mo dira. Grabe ka mga power aid. Adlo kay lang bangkingan. Shoutout din no kay Prime Cruise. Sino kaya ang MTO3 oh? Murag 2020 ata na model. Kanang sino ang diri. Ako kay 2022 which is sabay na po siya sa color sa tank. Grabe ka mga power. Guide natin ni sir na naka GS. Kusog jud ilang pacing no. Naabot na may og kalinan. Mga malupet kaya ng mga drivers akong nasabayan karon. Grabe ka mga power. Kani sila no mga Sunday riders dyan sila. Si Traction po yung nag-invite sa tuwa karon no na ride. Sabay na pag ko kay Saturday mampod. Ay, di ko gusto mabalian guys. Chill ride lang po. Grabe paspasan nila eh. Ako tamang chill ride. Ride lang sir.
Gina-enjoy lang din ako akong self guys, no? Grabe ka mga kuya mo banking ay. Oops, doggy. Ay! Natin may sa treehouse kami guys. Uncut na siguro na akong video, no? Alas wala mo kayo mastorya sad. Nag-focus ko sa pag-ride. Para overtake sa kurbada. Bigil na po doon. Wala po kayo tanawa ng tulo ka MT-03, oh. Nice din ang brake light sa MT-03, no? First stop na to is Seagull. Exchange battery mi dito. Wow, kalami sa banking. Lami Adrian. Gina-feel pa lang na ako akong sarili guys. Kung unsa-unsa banking ano. Kaya dili dyan kayo ko pag-abot sa bankingan. Naingon dyan ako na dili pa kayo ko hawd. Stop over sa may guys. Layo sa kong nakakuan eh. Paway sa may kadali guys. Nami diri sa Steakhouse Seagull. Uy, nagigda na ko ang ano, signal light. Naami sa Seagull Steakhouse. Nag-stop over sa may kadali kaya nag-change mi og battery. And then karon padulong nami sa Overview. Dili day sa The View. Bali mo agi lang mi sa The View. Mo na siya tong sa last vlog na to. Tong sabay na to sila Mojo ug si Sir JCT. Dire lang ko silang likod, no? Kay dili pa ko confident. Dili bitaw ni lumba, no? Ang importante is makauli ta na safe. Medyo nang always remember na to basta mag-ride ta. Ang view.
overview.